DXDC Radyoman Report. Nagapatuman na uga pagsaka sa presyo sa liquefied petroleum gas kung LPG ang mga LPG dealers ning syudad sa Davao sugod kaganinang alas 6 sa buntag. Sa interview sa DXDC Davao kang Gisa Anisa kahira sa Mingas Gasol sa may dalang Claveria ning syudad, gisulti niya ang LPG ni saka na og 73 pesos ang matag tangki sa 11 kilograms, 2.7 kilograms si saka og 18 pesos ang matag tangki. Sigon ni Anisa ni saka og kapin 6 pesos ang matag kilograms sa presyo sa LPG, samtang ang presyo sa LPG ana sa 1,040 pesos ang matag tangki o ang 1,040 sa ang presyo sa 11 kilograms sa presyo sa gasol, samtang ang kini nga Fiesta gas 990 pesos ang matag tangki. Nahinabi sab sa DXDC News Team si Evelyn Matillosa isip konsumante dako kini nga epekto sa ilang paninda o ang iyang diskarte mao ang pag-adjust og takos sa mga sudan sa iyang gibaligya aron sab kini makaginansya. Dugang mensahe ni Evelyn Matillosa. Dako kayo sir ang epekto aning pagkataas na pod karon sa LPG. Kuan pod kanang mag-adjust jud mi aning tako sa sudan kay mahal na gyud tanan pati ang bugas. Pati ang gas. Saon na lang nato ani sir. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyo Madon Pulayong, Tatak, RMN. Tatak RMN.